Please pray for wisdom. Sa mga Diyos nun, kaya mo kwan? Inig na ihatag mo, Jol, na yung matag prayer, sunod. Sige ka mo, Noy. Hindi ka mo, kay may dodo na. Di mo naman yung video nyo. Oh? Sige ba? Barkada, bilang. Balance. Ano bilang? Mojito. Ba, kung madaog ka sa loto ba, sa ano mo? Sama na. Hatag na ko sa mga nangangailangan. Diyan, sama. Ayan. Mga nasalanta ng bagyo. Bagyong. Bagyong. Ito eh. Atin ko sa balita. Yung palito ni mong Pilipinas, ba? Palito ni mong Pilipinas. Barato ng Pilipinas. Oh. Papilihan ka ba, oh? Ikaw kina Brighton or ikaw may kinadatuan? Kwarta or otok? Uutok. Yung otok. Ano mga utok man? Lahan ako. Oo mo ko yung utok. Sige, balik ka pala. Ano? Ito, otok, kwarta. Utok. Ayun naman. Daghan ako kwarta. Hold up. Lagi. Ano sa tubig eh? Hindi si Bawa kaon, yun lang ni si Bawa. Editor. Oh, dagigig. Sige, edit siya, mag-edit no? Anak ko sa Beriusam na uy. Si Ma'am Jod, si Ma'am, sa may daga na mag-hurt. Kasi mami kasi Daga na mag-hurt dong. kulang pa kita ma'am. Ano lang Jod, advance ba? Yawa ka nangutot ka niyo talaga. Kawaris bang? Kanyar na sila bang? Ayun. Pag-abot na lang December sunod. Third year na sila. Inom na yun, nangutot na dito. Umiyak sa iyo. Nalibog lagi ko. Sa pili no? Sorry. Umiyak ko. Umiyak ko. Oo. Lain kinaguy, bako kinaguy. Oo, pilihan mo ko no. Gago, di ba oh? Hodlok ka na ba? Ano mo hodlok mo goy? Oo, Tawaan pa nila. Pero bibili na katon. Gusto ko lang tigil. liso ko bitaw. Gusto ko lang tigil. Yawa na yung mga The right corner. in the right. Corner with 22 pounds. 3 losses. Your lips, a top bomb, one kiss, and I'm gone. Tick tock, and my heart goes boom, boom, boom. Oh, caught up in your chains. Tangina mo rin ko push up ko. Last test naman good.